na to ni. Okay. Ngayong hapon. Klaro na. May hapon. Pagka sa Ngayong hapon sa. Maklaro ko nimo. Klaro. Okay, ang imong gingon kung babasa nako nga si Pedro namunyag sa ngalan ni Jesus, pildi ka. Ritual ha. Katulingon siyang bunyagan ko ikaw sa Ritual. ngalan ni Jesus. Ritual. Ay nagusba mao na to siya sabot to. Sige, naka Biblia diya. Oh, unsa sitas? Ritual. Unsa sitas? Sige. Ay pagali. Sige. Ayaw pag-comment. Mutubag pa ko. Basta ang imong gingon kung mabasa na ko sa Biblia nga si Pedro namunyag sa ngalan ni Jesus, pildi ka. Ritual ha, ritual. Mahanap na rin, mao na to. Ayaw nagpune. Ayaw nagpune. Dili na mao na akong gisulti ka kanina, ritual akong gingon. Nga naingon siya, bunyagan ko ikaw sa ngalan ni Jesus. B. Paminaw, kung mabasa na ko si Pedro namunyag sa ngalan ni Jesus, pildi ka. Ako basahon. Ritual. Ayaw na pag-istorya. Mangilad pagyug kaay. Ang akong giingon ritual nga niingon si San Pedro, bunyagan ko ikaw sa ngalan ni Jesus. Be, sige, basaha daw. Oy, paminaw na. Amo bitan mo gingon. Kung doon ako mabasa nga si Pedro nag-ingon, bunyagan ko ikaw sa ngalan ni Jesus, pildi ka. Basahan ko. Sige, ritual. Unsa sitas? Buhat 10:48. Sige. Busa, misugo siya nga bunyagan sila sa ngalan ni Kristo. Pildi na ka. Wow, may namunyag di atas. Luya ni mo, oy. Nagwali, action pala tas, walay ritual ang gihimo tas. Ikaw ang pildi, pagkaluoy. Basaha ang akong gingon nimo buhat 10:48. Misugo si Pedro nga bunyagan sila sa ngalan ni Kristo. Kaya karon mingon ka nga, wa na ko matubag pagkaluoy nimo. Tako man yung ko, ayaw lagi tuga-tuga kay mo Ikaw mo'y makaluluoy, nga naman nagbasa ka nga waka kasabot sa imong gibasa. Luya. Magpalusot si Mr. Kugtas. Ni A. Sa to, buhat Jis. Ang pagilayan itong labi siguro. Butaan pagin ako. Aron ka masamot ka mo. Basa. Buhat 10:48. Basa. Ikay basa. Buhat 10:48. Okay, hilom sa A. Buhat 10:48. Tanaw na to din og namunyag ba? Aktual ritual ha? Si San Pedro. Basahon na to 48. Busa misugo siya nga bunyagan sila sa ngalan ni Hesukristo. Unya gihangyo nila siya nga magpabilin uban kanila. Wa man nagigingon din nga bunyagan ko ikaw sa ngalan ni Jesus. Sa misugo si Pedro nga bunyagan sila sa ngalan ni Kristo. Karon mo. Tuga-tuga ka. Sukol pa ka. Akong gipangita ta simple. Niingon si San Pedro, bunyagan ko ikaw sa ngalan ni Jesus. Wa ko pangutana nga nagsugo ba? Ay, Mr. Kugtas. Maugtas ko karon so ikaw ripili. Tanaw na ko ang bersikulo. Sunday ko. Buhat 19. Buhat 19. Basa. Buhat 19. Nidagan. Tipa sa buhat di sa ta. Kaya sige magkagara-gara na ko, tubagon ko na yung pangutana. Ayog dagan. Buhat 19.5. Adto ka. Buhat 19.5. Basta na ko. Balay sa Ayaw sa kung adto sa 19. Diri sa ko sa buhat 10:48 nga imong gibasa. Episode na ba? Makita niyo mga diya gini mo makita nga ilad-ilad eh. Diya niyo makita nga ilad-ilad. Diyan mo makita nga ilad-ilad. Walay nakasulat sa buhat 10:48 nga niingon San Pedro, bunyagan ko ikaw sa ngalan ni Jesus. So diha pala nga si tas, pildi na katas. Diba? Pildi na. Sige. So dagan na po siya, kay di man sa kabarog sa buhat 10:48, dagan na po siya karon sa 19. Sige daw, sige. Wa ko ni mabasa, buhata. Ato ko na basahon, hinahinay. Buhat 10:48. Busa, misugo si Pedro, nga bunyagan sila sa ngalan ni Kristo. Dili na ritual tas. Proceeding pa ang ritual din na. Nga naman, gisugo pagani, di ba? Gisugo sila.
Nga naman kay kana nga panahon tas na ay sila giilang laing bunyag tas gawa sa bunyag kanang giingon na lang ang Kristo tas ay nalanggog tas pildi na katas kay dili na mo akong gipangayo tas. So pildi So, na karon tas. paminaw na. Paminaw, Pildi buhat na tas. 19.5. Ako'y basa. Basa na. Di ba? So ito ba? Before ka mo adto sa buhat 19.5. So diha sa buhat 48 so pildi na kadiya karon. Ako'y imong ato sa punan ang Biblia. Ato punan. Isa. Wa ko nangutana ni magdagae og daghang sitas. Ang akong pangutana tagae kog sitas. So sa gikot nimong buhat 10:48. Kay wa man kay nabasa din ang ritual nga actual gyud na bautismo. Si tawag anang si San Pedro. So admitahon nimo karon kog tas nga pildi ka. Kadabasa naman ako, hilom na lang. Dili maminaw. Nasamtang nag-study ko si Pugyaw-yaw. Balik. So admitahon nimo karon Mr. Kugtas. Nga kanang buhat 10:48 nga ako ang gipangayo nga actual gid ang ritual gyud nga gihimo ni San Pedro nga bunyagan ko ikaw sa ngalan ni Jesus. Admitahon nimo karon nga wa kay nabasa. O sige ni Pedro, bunyagi sila sa ngalan ni Kristo Jesus. Paklaro ana. Yo, ay tipa dili na ritual Mr. Kugtas. Same na sitwasyon sa buhat 2:8. Again, so admitahon nimo karon tas nga tawag ining kuan katas. Admitahon nimo karon nga parot ka na tas. Kadulog nila, gibunyagan sila sa ngalan ni Kristo. O duha na ka bersikulo. Usupol ka pa. Kaluoy nimo. Wala ritual. Ikaw tawag ano nagbuot-buot nga ritual na. Ayaw tawag anang buot-buot tas kay ma-question ng imuhang lima ka istasyon nimo tas. Ma-question na ang ako ang why kwan niya wala ritual ya tas. Walay ritual nga giingon sa buhat 10:48. Kana nga panahon na ay sugo San Pedro bunyagan sila sa ngalan ni Kristo ngano man kay naay bunyag sa ngalan ni Juan o sa mga Hudiyo ana ka panahon. Mo na giklaro ang bunyag nga dawaton sa mga tao. Unsang bunyag nga gikan ni Jesus. Unsang matugikan ni Jesus sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So walay ritual diha tas ayo pagbuot man ka. Ganina Argesino, kung mabasa na ko sa Biblia nga si Pedro namunyag sa ngalan ni Kristo, pilde ka. Duha ka bersikulo nga kung ihatag nimo. Una, buhat 10:48. May gining kayo gining demonyo kay kuhaan niya akong istorya eh. Ayaw tas dili na mo akong gisulti tas. Ang ako ang tawag anang gisulti Mr. Kugtas. Kung mabasa nimo sa Biblia kapitulo bersikulo na actual gyud ang ritual ha. Ako ginang gibalik-balik oh, ni sige yaw-yaw oh. Namoy tranquilizer diha para magkakalma. Luuya po doy, luuya. Again ha, balik. Walay gitawag og nabasa sa buhat 10:48 nga anang panahon na gihimo ang ritual sa bautismo. Wala tas buot ra magkatas. So, pilde na kadiha tas sa buhat 10:48. Ato ba sa ginay? Buhat 10:48. Inay, Timpa. So, Nay, pilde na basa. kadiha karon. Pilde na pilde ko doon. Imo gingon ganina, ako mabasa na ko nga si San Pedro namunyag sa ngalan ni Kristo, pilde ka. Karon nabasa ko na, pilde daw ka. Ato basahon. Wala siguro ka. Ikoy ka. Tuga-tuga ka man. Luya gini mo. Wawa gini mo. Ayaw ka, wow. Bunyagan ko ikaw sa ngalan ni Jesus. Sige ba? Mabasa ba na diya sa kwan sa 10:48? Naa sa buhat 10:48. Naa po sa buhat 10:25. Masala to ko sabi. Tanaw na to maniingon ba San Pedro din na bunyagan ko ikaw sa ngalan ni Jesus pag wala gani nangilad si Mr. Cook. Okay. Ato ang tawag ining basahon be. Buhat kapitulo 10 bersikulo 48. Basahon na to ha. Basahon na to. Kultura. Ihamag yung tawag anang ipamugos ng ritual daw kuno ni. Tanaw na to ha. 10:48. Okay, niya. 48. Sige mo din busa misugo siya nga bunyagan sila sa ngalan ni Hesukristo. Unya gihangyo nila siya nga magpabilin uban kanila. Namunyag ni? Ha? Misa tugas. Namunyag ni? Sure ni mo ay? Why tawag ini nahitabo din nga ritual
ina kaning iyang mga kaubanan nga mamunyag sa ngalan ni Jesus. Amo ti pasabot nang sa ngalan ni Jesus. Bunyag nga gikan ni Jesus. Ay. O nagsige pug yaw-yaw, samtang nagsige pug yaw-yaw, sige pud siyang tawag ining kuan. Sige po siyang tawag ining tubag noon sa man taong katas. Oy mo na nga dito magkasinabot kay magsige kog yaw-yaw, magsige po kag yaw-yaw. Ano man timpa. Ini. Kaya isa paminaw na ako bisita nimo. Pagtunog pamatasan. Oh. Ikaw may dapat Sa pamatasan. pagbuhat 19:5 sa pagkadumog nila niini gibunyagan si Tempatas. Wala ritual lagi di atas. Wala kay mabasa din na bisan pag mahurot nimo nagbasa na tibok Biblia. Wa kay mabasa din na nga naghimog ritual ang mga apostol sa bunyag. Pataka. Taka ra man taong katas. Oy, dili man na kanang 19 po dili wala na ko ani. Kanang gikot nimo sa 19 wala. basta ang buhat 19:5 ay sa yaw-yaw. Ang buhat 19:5 basta. Timpatas. So sa 10:48 hikog na ka. So walay mabasa dito nga niingon San Pedro bunyagan ko ikaw sa ngalan ni Jesus. So nidagan na pug kag 19:5-6. Ah, sige basahon do nato be. Sige basahon nato be. Tas paminaw tas. O nagsige pug yama po do. O na paminaw sa. Paminaw sa tas. Okay. Niya. Basahon nato, ha? Okay. Basahon nato. Ato ang tawag ining 19. Sa pagkadungog nila ni ini gibunyagan sila. Atong iatras sa 4. Unya si Pablo miingon, ang bunyag ni Juan alang lamang ni adtong nag. Ayun, nanay pag-distinguish tas. Bantay tas ha. Gi-distinguish na nila ni sa Lucas. Bantay, timpa, paminaw tas, paminaw ha. Sa verse 4, ang imong gibasa 5 lang og 6. Ang verse 4 giklaro ni San Lucas na ang bunyag nga dapat dawaton sa ngalan ni Kristo nga naman kay naamay na munyag sa ngalan ni Juan. O basahon na to tas. Ha. Unya si Pablo miingon ang buna. Okay. Sila mitubag, wala gani kami nahibalo kung aduna bay Espiritu Santo. Unya si Pablo nangutana kanila, unsa man di ay matanga sa bunyag ang inyong nadawat. So amo ti pasabot na ay mga matang sa bunyag ana nga panahon. Okay, tara. Ate paminaw sa tas, magyaw-yaw. Paminaw. Okay. Ang tubag, ang bunyag ni Juan mitubag sila. Unya si Pablo mingon, ang bunyag ni Juan alang lamang ni adto naghinulsol. Og iyang gitudluan ang katawan sa Israel nga kinahanglan mo tuo sila ni adto moan ni sunod kaniya nga mao si Jesus. Sa pagkadungog nila ni ini, gibunyagan sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Bot ipasabot at kining mo ang bunyag nila na dawat, bunyag ni nagikan ni Jesus. Unsa man tong bunyag gikan ni Jesus? Be, unsa man to be? Dili man na ritual. Unsa man tong bunyag sa ngalan ni Jesus be? Be, unsa tong bunyag nagikan kang Jesus? O ni basahon tas. Oy, di man lagi di maminaw lagi ba? Malagi na yung resulta kay di ka maminaw. O ni 28. Unsa di ay tong bunyag nagikan ni Jesus? Ni basahon nato. Ni 28:19. Mo ni bunyag nagikan ni Jesus. Bosa panlakaw kamo ngadtos tanang katauhan sa tibuok kalibutan. Og himua sila nga akong mga tinun-an og bunyagi sila sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Ikog skugtas. Tanawag gigamit 19:5-6 og buha. Tawag ining 10:48 na kun ritual nito. Sure ni matas ay ilaron maminimo. Ay nalang yod Ginoo ko, Ginoo. Mo na ako ang tawag anang ginabantayan. Nga naman kay pag abot sa argumento di maminaw eh. Di maminaw. Ang gipangayo simple kayo katong ritual sa bunyag. Mo bila kong balik-balik di ba? Ritual sa bunyag gibasahan ako nagwali nagsugo. Taka. Nahikog no. Ora. Bro, mayong gabi bro. May gabi. Sa may i-cancel mo ani ni Kwan, Brad Iba Kisel.
Kuan ko ano ba? Ganyan na pa ko nagsigig monitor sa kuan. Ay bro Dave, maayong gabi. Kung sa ato ang speaker karon si kuan si Mr. Kisel. Kuan ba? Sige kung tawag anang paminaw nimo kaganina pa. Siya gamit og Biblia. Dili ka mutuo sa Bagong Testamento. Tama ba kung dadunggan Mr. Gisel? Di bro, dato'y tuwaan bro, sa musibok may Sabato, kuto ko ng Sabat. Dili maguna, kuan maguna siya Mr. Gisel eh. Suppressing the facts maguna. Pati pasabot, nagamit ang ebidensya, nagamit ka og tawag ining basis nga part lang ang imuhang gituan, ang uban dili. So, kung magamit ang ebidensya, suppressing the facts maguna. Suppressing the facts. So, abuti pasabot, nangilad ka, Wala eh. mauhon. Sa mas katoliko ko, di bro, sa mali Suppressing nga. the facts gani. Ayaw sa kong adto sa mas katoliko, dili sa ko sa imong pagbarog. O sige, Kaya nigamit man ka og tawag anang Biblia. Kini Biblia asa gikan sa Hudiyo o sa Katoliko? o diyo. Sa Hudiyo? O sa tagado kong sitas to sa tawag anang daang testamento nga ang Biblia gikan sa Hudiyo. Sige nga. Ay, Tagado ko. Gusto ko testament. Oo. Sige na, sige. Tagay ko tayo sitas. Isaias 2, versikulo ano? Biblia ang gisulti ha. Basang Isaias 2, versikulo 3, Mikias 4:2, basa. Nagbasa ba ito din? Wala may gingon diya. Wala may gingon diya ang Biblia. Una-una ram na nimo. Biblia? Basa. Oo. Biblia. Kay basa ikaw kung gipangutana. Kay basa. Basa na ingon nga Biblia ha. Ay, ang before Biblia, ang pulong sa Diyos gikan sa Ay, Jerusalem. dili. Ikaduha na po din mo ng problema ron. Gusto ba kay ka? Bisa na po. Gusto ba kay ka? Bisa na po. Gusto ba kay ka? Di ba ang hindi na ang... Uy! Ayaw sa kukantuan sa kuan. Ayaw sa kukantuan dito musupak mo sa di. Babagal ako pangutana. Tagay mo sitas diha sa imong giingon sa Daang Testamento nga imong ka nga Biblia pulong sa Dios tuuhan nato. Sitas. Ayaw ba? Tumatahon. Sige, basaha daw. Oh, kamoy. Mike, lagi na Salmos, dami na sa Salmos, Pure City, 20. Sige, basaha gani, basaha. Basa og dabi Biblia diha. Sige. Ang word Biblia bro, usa ka Grego na. Ay, lagi Grego lagi. Bro, ang word Biblia Biblia lang utana ko nimo. Dipa. Grego. Mo bitaw nang utana ko nimo. Dipa. Mo bitaw nang utana ko nimo kaganina ni gamit ng Biblia. Kamala pa nimo na sa Biblia. Ganitudlo ang Biblia nga tuuhan ang Biblia. So basahin ko sa Biblia. Nga ang mga propeta kani adto. Dipa paminawas ako. Oh, lagi. Sige makagsapa ako. Paminawas ako. Dili ka ba? Ikaw hindi Bro, paminaw. paminawa sa nagpikas bro para di tayo magsapaw-sapaw. Gani. Ang ako ang tawag ka ng pangutana, simple lang kayo. Tagay ang musika sa Biblia. Pagkaman, basahan. Ang namin Biblia diya. Okay. Tara. Ang theme ng Biblia, bato pa Christian teaching, Word of God. Dili na mo yung question. Ayaw kong i-mislead ba? Bot, nakas punta na. Ayaw kong i-mislead. Wata kang ibutas to. Ayaw kong i-mislead. Ginamislead ko nimo eh. Ganina. Nakakommit na gani og suppressing the facts. So, nangilad ka na. Ikaduha ka rin. Ginamislead ko nimo. Unsang sita sa Biblia. Di pa. Suppressing the facts gani. Sabot ba kasi akong ipangawit dere? Suppressing the facts gani. Suppressing the facts. Sige daw. I-define unsa na suppressing the facts be. Wala kasabot ka. Sa timo. I-define ng suppressing the facts kung nakasabot ka. I-define ana. Dili. Ingong gani ko suppressing the facts gani. Suppressing the facts gani. Punta magtiman. Wala din nakasabot din eh. Nakasabot. Sige. Tagayan lang kung sitas Biblia ko. Tagayan kung saan sa bisa. Tawag ako sitas. Oh, no, bro. Laro kayo. Sige, basta daw. Tanawa. Basas imong kuan, basas imong Bisaya. Dili. Ikay basa. Many people will come and say, let's go to the mountain of the Lord God of Jacob and worship in his temple.
The Lord Mm. will teach us His law from Jerusalem. Oh, Asa may Biblia dia? ano tayo? Ang ikasubuan, huwag yung pulong. Hintay sa Jerusalem. Sa. Oo. Asa may Biblia dia? Oo. Mabit na sa Biblia, isuwan, pulong sa Diyos. Wala man ko nangutan na dabas Biblia. Napay usap. Wala akong pangutana. Di pa. Gina. Hekta sa tagala si Tasa. Hekta sa tagala si Tasa. Super. Isa. Kanang gingon nimo ba nga kanang tawag anang Isayas kapitulo 2 bersikulo 2. Kinsa may nagtudlo nimo kanang pulong sa Dios na Biblia na? Ha? Muna, mabit na karon bitaw itong ibuhat. Itong nasa inyong Biblia, ang pulong sa Diyos. Kinsa nagtudlo nimo ana ba? Kanang gingon dia sa Isayas 2:2 Biblia na. Ang timinong Biblia lagi, bro, na pulong sa Diyos. Ano siya? Ayaw usab ako pangutana ba? Kanang gingon nimo Isayas 2:2 kinsa giingon nimo nga Biblia na? Pagay ko na. Ikaw ba? Kung dili ako, ikaw, kinsa nagsulti nimo ana nga Biblia na? Wala kong sabot. Ha? Mo imo pagsabot? Oo. Pagsabot nimo? Kinsa man pwede tudlo? Kinsa man pwede nagtudlo nimo nga aron makasabot ka nga kanang Isayas 2:2 refer na sa Biblia? Paper na. Kinsa nagtudlo nimo? Ikay basa, bro. Kasabot ka, ikay basa. Di lang. Ikaw ang gipangutana. Ayaw sa kong baliya sa pangutana. Okay. Dali, mabita na ngutana ko niya makinisupa ko. Mo gani na ngutana ko nimo. Wala to baga. Kinsa nagtudlo nimo nga kanang giingon Isayas 2:2 Biblia na. Kinsa nagtudlo nimo ba? Basa. Tanawa lagi. Lagi. Sa Isayas 2:2 kamo jud kay nabasa diyan Biblia. Lagi. Lagi. Bago lagi na nimo tawag anang gitsulti, ug wa gyud kay nabasa di ang Biblia. Di ba? Paminaw sa lagi. Wala kay nabasa di ang Biblia. So karon, kinsa nagtudlo nimo aron makasabot ka nga kanang Isayas 2:2-3 Biblia na. Okay, bro. Ganun kayo kung Biblia ni. Ganun kay. Wa ko na ingon ganon kay imong ka kinsa nagtudlo nimo. Ani klaro na ko bro. Klaro na ko yung pangutana, bro. Kinsa ba'y nagtudlo nimo nga kana siya Biblia? Naka-refer siya og tao. Sa pagbots tubag nako, diwat ta magdebate. Iman lagi na. Ayaw palusot papalusot maguda. Wala lagi ito nagdebate. Pero nanginahanglan ko si mong saktong tubag. Di ba? Ang akong pangutana, kinsa taga-ikog tawag ining tao, maalan sa tao, nga nagtudlo nimo, kanang Isayas 2:2-3 refer na sa Biblia. Kaya, bisig asa ka naman paingon. Tubag gani. Sige, tumaga. Maganda ka. Hilom na. Nakaingon ko bro ganas Biblia na siya kay sumalas na basa diri. Dili man ako pangutana. Ayaw, ginausab niya ako pangutana eh. Ayaw, wala ko na imo naabasulod sa Biblia. Ang akong pangutana, kanang Isayas 2:2-3 kinsa giingon nimo kana Biblia, kinsa giingon nimo. Di lang kay ako nangutan nagtawag ang naabasulod sa Biblia. Sige, basahan ka ng tagay kong. Sara to. Ganun kayo ko. Sige, basahan. Yawa. At maraming bayan ay magsiyaon at magsabi, alin na kayo? Tayo magsiyahon sa bundok ng Panginoon, sa bayan ng Diyos ni Jacob. At turuan niya tayo sa kanyang mga daan, at tayo magsilakad sa kanyang mga landas, sapagkat mula sa Sion, lalabas ang kautusan, ang salita ng Panginoon. Basado sa Hebreo. Kinsa may, di pa. Kinsa lagi nag-ingon lagi nimo lagi, di pa. Kinsa lagi nag-ingon lagi nimo kanang salita ng Dios nila. Ay, di naman kami minaw. Kinsa nag-ingon nimo lagi kanang salita ng Dios na refer na sa Biblia. Kinsa giingon nimo? Sumalas Biblia. Salita ng Dios sa minubutan nila. Kinsa nag-ingon nimo nga Biblia na? Ang Biblia day, sa Biblia day, kasi sudan nito. Ayaw ko pangutana, ikaw kung gipangutana. Ikaw tubag ako sa nagpayat ka nagtubag, kay mangutana ka na sa kuha. Ha? Liturikal ka na. Kung sa may sudan ni Biblia, hindi ka mo Wala, di ba? Di lagi. Unya na ko pangutana, ikaw sa akong tubag garon. Tubag sa. Kinsa nag-ingon nimo nga kanang salita ng Dios nga nakasulat sa Isayas 2:2-3 Biblia na.
Kasi giingon nimo. Kaya mo gikayo basa Biblia na. Why litra por litra? Di man na yun, Kasi okay. Kaya wa man lagi litra po litra, kinsa lagi nagtudlo nimo? Ang Biblia, ang Biblia. O sige, tagae kog kapitulo bersikulo nga ang Biblia nagtudlo nga kanang Isaias 2:2 Biblia ang gipunting diha. Sige, usa sita. Sige, tagae ko. Tana bro, wa pa niya adto. Di man ni tara wa pa masuat na word Biblia. Bag-or na. Bag-or. Kaya wala pa magka nasulat ng word nga Biblia. Kinsa man gyud nag-ingon nimo nga Biblia na? Ako nag-ingon. Ay, ikaw nag-ingon. Wala ko lang pabasa. Oo. Sopa ka. Ay, karoon, tawa mo ka. Sopa ka. Sunod. Dali. Okay. Kumbaga sa ikaw gani. Unsa naman pong sita sa Biblia? Di pa. Unsa naman pong sita sa Biblia, kapitulo bersikulo nga tuuhan ka namo kay ikaw nag-ingon nga Biblia na. Kaya nga basan ingon dili Biblia. Tagay sa teksto ka dili Biblia. Ayaw siya, Siya ko tawag ini ko eh. Usa na kanang argumentum ad ignorantiam na. Hoy. Argumentum ad ignorantiam na. Hoy. Argumentum ad ignorantiam na. Di pa. Tingpangutan naman ko. Argumentum ad ignorantiam ng imong giingon. Ikaw may nagpamatuod, so ikay motubag. Unya na ko pangutan, ako nagpamatuod. Simple lang ako ang pangutana. Simple lang kayo. Ingon ka ganina nga tuuhan ka namo kay ikaw ang nag-ingon na Biblia ng Isaias 2:2. Sumala pa nimo nakasulat sa Biblia. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga tuuhan ka namo kay ikaw nag-ingon sumala sa Biblia. Sige, sagad tayo sitas. Ano ka mo basa? Wala ka masana. Hindi ko trace. Kung ako nag-ingon nga mapalad ba bukas. Ang ako sana simpa ba. Nalipong naman siguro ka ay. Nalipong. Ano kayo? Ang ako pangutana simple, di ba? Brad Eugene. Ikaw ang sagot ni Siya nalipong naman siguro ni siya ay. Simple lang ako pangutana eh. So mala nimo tuuhan ka namo kay ikaw ang kuan, kay ikaw ang tawag ining misulti. So mala sa nagkasulat. So unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga tuuhan ka namo kay ikaw ang misulti nga kanang Isaias 2:3 Biblia na. Ipatubag lang tarong. Nabo Isaias bro, Isaias 8:20. Imato pa rin kita mo sulti pa. Okay bro, kadala nga. Dili lang ako ni kusgon ako ang volume kay kusugulan dire. Oo. Nangita si Brad Adjosino, unsa nga sita sa Biblia nga atong ma-probe, mabasa nga ikaw tuuhan namo. Unsa nga sitas na nga nag-ingon jud nga ako si Eva si Yasha Kisel tuuhay ninyo. Ana ba mo na yung ipangita? Di ay. O sige, kay musupak. Mo na. Ingon pang Biblia ka di Yasha Kisel. Kay musupak magada. Musupak magada. Argumentum ad ignorantiam. Argumentum ad ignorantiam. It is a fallacy of argumentum ad Mr. Kisel. Ani ha? Sumala pa ni San Pablo kana sa Bagong Testamento ang among gituuhan kung makig-argue gani ka kinahanglan be logical. Ang imong argumento mo karon illogical eh. Pinaka number 1 naka-commit kag fallacy of suppressing the facts. Ngano man kay gamit ang Biblia nya wa day kay nituos sa Bagong Testamento. Ikaduhang tawag ining punto. It is a fallacy of argumentum ad verecundium. Ngano man nag-interpret ka og buta nga dili ikaw ang authority. Nya nga pa. Kamutana sa ko aron. Kanina ikaw kung gipangutana nagutana ka nako. Ay nagkasuko. Lekturan taga insakto. Ani. Sunod. It is a fallacy of argumentum ad verecundium. Ngano man dili man ka otoridad. Aron katauhan ka namo. Tuuhan ka namo wala. Okay, di sunod. Ikatulo nga tawag ang argumento Mr. Kisil nag-claim ko og buta nga baseless puro lang imagination. Mao bitag ipangitaan kag ebidensya. Nya pagkaman ang sabi mo kay para maka-ipsot ka og tawag ana sa pangutana. Imo ang gi-twist ang question, ako ang imong gipangutana, nga dili pa panahon na ko ang pagtubag. Di ba? Dili gipangutana ganit ka, di ba? Kung bugal-bugal ako mas bugal-bugal lang imong tubag kay di ka magtarong og tubag. Pero tubag nila kasi nila na po yun. Oh, sige, balik.
Balik ka pangutan na, magtanong kang tubag. Okay. Sumala pa nimo tuuhan ka na mo, kay ikaw nag-ingon na kanang giingon sa Isaias 2:2-3 Biblia na. Karon, unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga tuuhan ka na mo, kay ikaw nag-ingon na kanang Isaias 2:2-3 Biblia na. Unsang sitas? Di bro. Ibo ni bro. Ang Isaias 2:3. Isaias 2 versikulo 2:3. Naas Biblia. Naas Biblia ni. Ano ko nangutanag na abas Biblia? Alam mo pangutan na ba to? Ikaw nag-ingon nga Biblia na ba? ayaw i-choose akong question. Kina-choose man mo akong question. Hindi ko na mag-tip eh. Nagpait ka naman bud eh. So ang simple lang akong pangutana sa imuha kay ganina gisunggal-sunggal taga hangtod ni gawas nga ingon ka nga ikaw tuuhan ka namo kay ikaw iniingon. So unsang sitas karon sa Biblia kapitulo bersikulo nga kanang Isaias 2:2-3 tuuhan ka namo kay ikaw nag-ingon nga Biblia na unsang sitas. Okay, basa mo yung Biblia. Sige, basahan daw. Sige, basahan daw. Basahan balik ka kanang naagid ka. Tuuhan ka namo ha. Sige, basahan. Ang ganun yung mga litra. Ay, tumagon talaga. Sa kaasa na mabasa dito. Asa mo mabasa nga dito. Diyan eh. Ad ignorantiam. Ad ignorantiam. Ad ignorantiam. So, bot pasabot, wala kayo mahatag na ebidensya. Gabot-bot ka lang sabot. Gabot-bot ka lang sabot. Nga wala kayo igong ebidensyang ihatag. Ihatag karong tuuhan ka namo. Hindi teksto. Karon, sunod na pangutana. Siyempre, hindi magamutuos katoliko. Di ba? Siyempre, hindi magamutuos katoliko. Kaya siyempre, katoliko muna. Kaya di nang mutuuhan na. Okay. Hilig magkaan ng kapitulo o bersikulo, teksto-teksto. Kinsang Hudiyo nagtudlo o nagbutang ng Biblia, kanagingon mong gibasa o kapitulo o bersikulo anong tuuhan na to. Kung di katoliko. Tubag Kinsa? bro. Tubag. Pabot. Bisan pag ini kung pa bro, makabawang basa Hebro. Nabot ng pagkasebo. Teksto ba? Teksto. Nambok pa sa ka. Simbang yung kamutabag ba? Eh, gusto ba? Simbang ba? Ako ko nagbot tubag. Ngilad man kayo nga nangutana ko isda ang tubag na mulansang. Kamu lagi kay Pinto ng 66 ko lagi. Kami giminto ng texto. Tinood na ang puno na. Okay. Subot ipasabot. Kanang giingon ni mga di ka motuos katoliko. Karon ana panahon nagikaon na pud mo ang pagtulo sa katoliko hindi tuon mo kang kapitulo bersikulo. Sakto? Kamu Sakto? ana. Pero nagkaon na po ang karong doktrina kiyawa. Sawa pa ni buti teksto. Di mo nagikan. Tubaga to. Okay. Di pa. So ayaw ganito ang teksto lagi. Ayaw lagi gamit ang teksto. Kay sa katoliko mo na. So sa katoliko mo na. Okay, sige. Matubag ko. Matubag ko? So, pindi na ka. Kaya ako may patubag nimo. Apa, sawa mo teksto. Di mo nagikan. Di pa. Matubag na lagi ko. So, pindi na ka karon kay ako may patubag nga nimo English ikat di ka mahayag. Tubaga lagi. Lagi matubag lagi ko pero ang kuna-una nga pindi ka. Nagpait ka sa kuang pangutana. Di mo nagikan. Sawa mo teksto. Di mo nagikan. Lagi. So bagon ko na, lagi. So bagon ko na basta ang kuno nimo nga nagpait ka nagpanubag sa ko pangutana. So nagpait ba? So Kaya namas pa lagi. Suwa pa lagi. Suwa pa mo teksto din gikan eh. Lagi. Ang ako ba before na ko tubagon ang kuna-una na nagpait ka panubag sa ko pangutana kay namas ka na lagi di ka mo super-super lagi sa nagpan. So at least Brad Eugene, salamat. At least gitaga akong panahon nga mangutana nimo. Nakita niya ko nga nagpait. Sige. Wag ka putang. Sige, bro, daghang kay salamat. At least kabaluta nga kinsa nagkabuang ron diri, naka-commit og mga palasos argument. At the same time, nag-interpret pa. Oy, paminaw sa. Nag-interpret pa mga buta nga nagpait pa o kalawa. Ilang hindi mo nga nagpait, okay. Ako na nagsulti, nagsige pagsapaw-sapaw. Sige bro, salamat kayo, salamat. Sige, salamat kayo sa pagkuhan. Salamat. Sige, i-out na ko bro. Kung tibatasan mo, liwat kas demonyo. No, may matasan na.